Kita sa mga pork producer mikunhon og 20% tungod sa kahadlok sa mga konsumidor sa African Swine Fever kun ESF. Nanawagan sila sa mga tao, sa publiko, nga padayong konsumo sa baboy kay luwas kining kanon. Ano yung report? Kining litson baboy sa talad kan-anan nga halos nakalabira na humagi kaon, nagpailala nga luwas kanon ang baboy dinhi sa Central Visayas. Busa gilusad sa kahugpungan sa mga pork producers ang slogan nilang "We Eat Pork" nga nakatataksab sa ilang t-shirt. Suportado nila ang lakang sa provincial government nga iban una ang mga baboy gikan sa Luzon aron masiguro nga di makasulod ang African Swine Fever dinhi sa Sugbo. Mas pabor sa ato because the objective is to protect the Visayas, Mindanao, especially Cebu and Bohol nga dili makasulod tong African Swine Fever nga gikan sa Luzon karon. Samtang giangkon ni Tambago nga mikunhod og 20% ang kita nila tungod sa African Swine Fever scare. Kung magpadayon dako kaayo kini og epekto sa ilang industriya sa ilang gidasig ang mga konsumidor sa pagkaon og baboy. We have to support our local farmers because here in Cebu province alone 150,000 families are directly dependent sa pagbuhi og baboy. So imagine kung ma-wipe out ang atong industry sa pagbuhi sa baboy, then easily 150,000 families will be affected. Una nang iklaro sa Provincial Veterinary Office nga dili makatakod sa tao ang ASF. Gawas nini, wa pa makasud sa Sugbo o dinhi sa Visayas ang naasoyng balatian sa baboy busa luwas gikan sa peligro ang pagkaon inis mga konsumidor. Kauban si Godfrey Rillian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.